Sausa Kaawit. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Joy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, nahuhulog na sa iyo. Paano pinagmam Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Tubuso Negros Occidental ang atong matatampo nagdasingan nga Joey. Joey, undangin na intaw na pagsige ni mo pamabay. Uy, kung dili ka maluoy sa babay, no? Kaluy ipod in town ko. Ha? Ano alam mo kumaluoy nimo? Nga bis pa rin man ka. Mao gani. Og ari mangita na ko ang imong babay. Kay mo ba ipaila-ila na ko, unya human imong biyaan. Kisa may dili mo biyaan ang maghiskot na magminyo. Unya, dili pa man ko andam nga magminyo. Di pa ko andam ang butanga. Ay, ambot ni mo kano sa pakakamausab. Mausab ra ka dugog na anay babae nga makapausab nimo. Pero siguro, kung gusto na ko mo settle down, gusto pa manggug ko nga maglingaw-lingaw gud, o pamalas kong lahon na nga magminyo. Ay kaway pa man di mo makiti ang babae nga gusto nimong minyuan. Oh. Tabi sama ha. Hello, Kayla. Asa ka? Yes, bye. Naghilak lagi ka. Ano bang ka? Nagbuwag namin ni Ralph. Mau ba? Ano man? Ano sa pinahitabo? Kari adala ko sa papi. Dili na ta magstorya. Inom ta. Kainan bitaw tika nga ay lagi nagserisuhan na si Ralph lagi. Klaro kay nga binuang to nimo. Oh, tanawa ron. Sakpa nimo. Nagtuo magkukuga tarong siya. Suma, 5 na gud bi katuig. Grabe na akong gihatag ang pagsalig niya. O gani. Lima na mo na katuig. Pero, ang pangutana diya, nag-propose nimo. Uwa, Yeah. Nag-iskot ba siya bahin sa inyong future? uwa sad. Gipaila-ila na ba kaniya sa iyang mga ginikanan? Saan man ako pagkaila nga patay naman yung mamagpapa? Klaro, uy. Sorry. Oh, siya ang lola. Di ba mo na yung nagpadako niya? Wag hapon. Oh, di ba? Si? Oh, mao na. Wa si plano nga ikauban kaniya sa iyang future. Tagay na lang ni nato eh. Shot? Gi. Lipong ako eh. Ako sad. Ay, punasad ko. Tanay. Yato taga sa inyo. Salamat rin. Nakahigda na gitaon. Salamat, Joey, ha. Saan? Yung giubanan. Nalingaw ko. Sagnebaw ko nga ugma. Gilak ang food ko. Saan ay problema eh? Ikaw pa? Best friend ulit ka. Hindi na pala kayo mabay, no? Basig ba in love na kitong tako ni mo? Paya sila in love lang ka? Eh, in denial lang ka. In denial lang ka eh. Buot. Oh. Sama na. Totoo kayo magunay mo. Puwara ba kay kagnaong? No. Ha? Tunay na hitabo ninyo ni Kayla? Basin? Basin ra ba? Huwag na inahitabo na mo. Uy, Di siya ko sure kay hubog ra ba kay ko? mao ba? O sa man di last di mong hinunduman di ay, ha? Na nag-kiss me. Nag-kiss mo.
O human, ana. Wala ko may baho ang sinitabo. Oh, klaro na kayo nga na nahitabo niyong dua. Kung sa panandi ay, para yugod mong hubog. Ha, ang kuyaw lang ana bay, ug mumabdo si Kayla. Simbak ko ka diyaw eh. Pila naman kabuhan. Pero ano man mo chat na ko si Kayla? O baka tumasuko na ako? Wala pa sa kong makapananghid paglakaw na ako kay natug pa man siya. Ano siya pwede kayo nahitabo atong kabiulan, no? Wa magpalibak ay. Kulpaan ko. Ako lagi rin tumagon. Hello, Kayla? Magkita na sa park. Kinahanan ta magstorya. Kayla, kumusta? Kalmahan ni mo sa? Murara makagwa? Oh, unsa di? Anong ingon alam ng naong nimo? Na ay nahitabo na to. Oh. Mau ba? Sorry gid kay ha. Wa ko nahinumduman. Na-blackout yun ko. Ato na to kalimtan. Dako tong sayop. Dili to pwedeng kalimtan lang, Joey. Niresulta tong gabi una. Mabtos ko. Unsa? Ikadako biya ng problema ha, oy Joey. Nga nung giunay man ni tao ni Muskayla, imo man tong best friend. Mao lagi ma. So buhaton ako anyway. Ang angay nimong buhaton, imong ato bangon imong responsibilidad. Mausugod karon, kinahanglan nga magtinarong ka na. Unsa man ako sa pagsugod? Pakasli ko. Kasal dayon? Oh! Joey, nakailang akong ginikanan ni mo. Dili ta nila mapasaylo kung may baw sila nga na mabtos ko tungod lang kay hubog tang duha. Pero Dili sa ko ganahan nga magpakasal nga dako na akong tiyan. Maong kinahanglan nga magpakasal ta asap. salamat. Salamat! Ay, pastilan. Wagi ko magkahong nga. Kamura di ay mo'y makadayon. Pero nalipay mi kay mga best friends mo duha. O nakailan na kayo may susukusan ninyo. Joey, ang pingi nga mga anak ha. Oh, tito. Si Tito. Papa, pagpapalan ako. Pa. Brad, kumusta ha? Kumusta ginabuhing ninyo niya? Ambot. Ha? Siyambot. Papa ko magkasabot sa kong gibati eh. Ay. Kahibaw ba yagig ka? Best friends mi si Kayla. O kung may feelings sa usa. Ay, okay ra na, bay. Di ra na lisod. Oy, ninyo nga ma-inlove sa usak-usa kay suod na gumungdaan. Ang imo lang buhaton karon, mag-practice na ka sa imong pagkabana ug sa imong pagkaamahan pohon. Na, mura gidangat. Ang dangat, Di na ko makalaglag yun eh. Di na ako makapang chicks. pwede na kita, oy. Minyo na kang dako, no? ug pag-focus na sa imong kaminyoon, bay Joey. Bye. Wow. Dami agad din mo muluto, Kayla. Karon pa ko. Sus, wag kay ayaw pagka best friend eh. Mura kay kagwa makailan ako. Sorry na, God. Sorry. Pero salamat tayo sa pagluto, ha. O ikaw maoy namilo sa akong mga sinina. No, di ba? Oh, ako Joey. Daan pa ako. Nga naman sab. Paiko mapunta ni mo eh. Ako ra unta to. Asawa na ko nimo Joey. Og ako ng responsibilidad. Wa naman tay choice. Minyo naman kita. Buhato na lang ginato atong responsibilidad isip bana og asawa. Og isip ginikanan pohon inig panganak nako. Kayla.
Ay, mas misis. Tuwas kwarto. Nato kay wato'y tarong tog kasi magukilak si Inday. Oo, nga. Kumusta naman mo ha? Murag nabuutan mga akong amigo. Utan bitaw kong daan sa magkay. Huwag ko kira man si Kayla. Labi na karon nga nakakita na ko sa among anak. Oo, bitaw bay. Kita na ko ba? Liwat kayong bata ni Kayla, no? Huwag may imod to bay. Okay na. Okay na. Siya masyad mao'y nagdasol sa siyam kabuan. Ay, murag in love naman ng akong amigo ba? Ito ba'y buutan si Kayla? Huwag maayos siyang pag-asawa. Bilib ko niya. O plano na nako nga mutugan niya sa akong gibati. Huwag hindi pa uli na ako gikan jote. Makikistorya din ko niya. Makauyon siguro si Kayla ninibuwak na kung lahat. Ayaw na lagi kong sangok ka. Malinaw na akong kinabuhi. Sa maroon ka istorya ni Kayla? Kayla? Joey? Kinsa to imong gika-istorya? Joey, ato ta sa kwarto. May importante kong itong kaani mo. Nanawag si Ralph na ako. Ang akong ex. Nga naman ko no. Sa may tuyo niya. Gusto niyang kuhaon si Inday. Ha? Nga naman? Nagtuo siya nga iyang anak si Inday? Kay iya mong yung anak si Inday, Joey. Siya? Siya? Pasaylo ako, Joey. Siya ang tinuod nga amahan ni Inday. Ikaw lang akong gipaangkon kay gusto kong makabahos niya. Dili ko gustong ipakita na ako niya ang among anak. Unya karon, gusto niyang kuhaon og balik ang among... Akong anak. Joey, Akong anak si Inday. Ako mo'y amahan niya. Gusto ka mo balik niya? dili. Dili na ko. Wa siya ayo. Dili na ko gustong mabalik niya. Pues, dinhira mo na ako. Dili ta mo buhian, Kayla. Joey, wa ka masuko na ako. Sa akong gibuhat. Kung ana'y mausab kung masukop ako. Dili na sa ko gusto nga mawa ka pa nako. Kamong duha si Inday, dili na ako. Kailan na inlove na ko nimo. Nakibaw ko nga wa kay gusto nako. Pero please, ayaw lang mong kawa si Inday nako. Dili mi mawa ni mo, Joey. Dili ko gustong mawad-an og amahan si Inday. Og dili sa ko gustong mawa pa ka. Kay mahal na sa di ka, Joey. Tinuod. Salamat, Kayla. Salamat. Atong higayuna, na-realize na ko nga usahay, kinahanglan nga imong tunlon ang imong pride para dili na mawa ang mga tao nga importante para nimo. Karon malipayon kay ko uban ang akong pamilya ug dili na ako sila ibaylon ni bisan kinsa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.